Mama! Mama! Asa mama? Ulam komida. Hala, nara. Isog kayo, isog. Tanaw ra man di ay. Come on. Nakatulog po, nakatulog. Ano sa'y problema ito? Nasaka na nakandila, ha? Mama! Mama! Asa mama? Tingala lang ko ba kaya nailalaki dito nga. Grabe kayo siya, iso kayo siya sa... Oh! Pagkabot sa unan! Ma'am! Okay raman na akong dila ba? Wala na naputol, nakastorya raman ko. Saan raman eh? Sudya kay Giban Ed. Saan ka ma'am? I-press lang siya sa dila. Magkuha lang po guys. Great. Ano may pag-ibig? Ano ah? Sige ba? Ano yan po? Anak, ginayin mo na. Kung ngayon mo, isok-sok na naman ay. Balik ako. Ito may... Kinsa ka mo mga kastorya? Huh? Ulam komida. Tito, gusto ka mo sala dito? Ito na mong kaugan. Di na ka? Di na ka mo? Alagi, kung singgit ka, nga lang yun, ayaw lang yun pag ano. Para sa ako kay. Ay, nagpaano ka? Ano naman ko? Tapos bakal? Hindi. Hindi, ka naman, ano yun sa kilid. Lagi mo bangga man. Kasi ibabaw ka. Ha? Ayaw. Ma! Nagkakit ko ma! Abi, ang saman din. Ew. Right now mga mix, tanaw niya itong yellow-orange na ride. Jolly Roger Tower. Kaming dua. Tuguan ka, wala? Siya pa! Nagkaibig na! Ready na? Bala ka diyo. Sige na! Ay, kabalakan ni mo, anak. It's just water. Ay, Gani, anak, gani ka oh. wala ma. Kasi mong legs. Babe, I love you, babe. May I love you. masasaya pa ba sa kasama ka? May mas mahalaga pa ba kaysa ating alaala? Kahit na magkakalayo, maglalapit pa rin. Walang pipigil sa pamamahala. Okay naman tayo. Sino kaya na? Wala ko nadulog. Wala ka nadlock. Wala man sa nadlock na. Kita ninyo nga nadlock. So, wa! I-replay kayo na. Wag yun na yung hadlock. Oh, i-replay. Uy, wait sa! Oo. Asay hadlock ato. Time pa lang. Abi ko, bawal ang hubog dan eh. Nganong nakadanenom? Inom lang yung ganong. At tayo ito, tagay tayo ito. Asa ang bed na kay matulog ko? I'm so bored.
Guys, sexy guys. Pero adlok lagi sa pag ano. Whoa! Lagi ini dina na oh. Mura kag mula ko hospital. Okay, taas man yung grab. Oh my God! Dino ko! Miss, murag layo lagi yung nabtan. Dali na ta mga pamilya sa pinaka-last nga pinaka-extreme ride dani sa Seven Seas Water Park. Dili ka na, cyclone na. Nara. Sir Jimwell, sa ngalan na ni sir? Plank drop. Plank drop. O, pila na ka-artista yung mo nakita ni sir nga ni Sulay? Dapat Si Andy. So ako pa yung pinakaduaan eh. Ako yung pinakaduaan, no? Kailan makasako, no? Luis Manzano. Luis Manzano. Ano sa'y qualification na doon eh? At least 40 plus ang timbang. Steep lang yung gayo ang iyong pag-drop. Ay, kay Sir John Ren, ang pinaka-importante sa'yo ang inyong safety. Make sure yun nila nga safety na mo, and then kung naibikini, ay, may problema po na. Come on, ready na ta? Are we ready? Are you ready? Murag wala akong igulbaan ba? Para sa'yo! Bumalik ka! One more! Love. This is you. Para sa blessings nga niabot sa atong live. Yes, Lord! Yes. Smile. Ala na balik. Balik yapon. Ha? Ganra? Brel, ikaw na dyan ni Brel. Sabi niya, makulbahan yapon. Tugon ba na hindi nakakatugon ako sa tanan. Di ay? Oo. Guys, actually kulbahan dyan ko pero I need a reason nga nung buhaton ako ni. Babe, what's the reason, sir? What's the reason? Love ko nimo. Kay love man ta ka, babe. Ako ning buhaton. Hello? Pagpasa ni Manong mo One more chance. Kaganina lang, nauman mi sa among plank drop. Ikaduha na tanggong. Tanggong gyapon. Pilay weight. 55. Ikaw? So, wala sila nakakuan. Ako 73. Ikaw? 82. So nakalahos mi. Pura na ako maingon. Huh? Wala, sir. Ano sila? Or dili siya maigo. Grab niya, na tiga ba? Dili ana sila. Pag-ana nila. Giana man sa nila gamay. So ang crispy pata na nakatag. Aw kamo basin namin mga opinion dia. Paki-comment. Nganong wala sila nila hot. Akong analysis na ito nga, pagkaana niya. Ay, dako din siya. Ay, wala. May
Mailan man nga nagkuhan bitaw ka na niunong ka dito kay ano siya. Oh! Sir, stack up sir. Kabalo ka sa kinabuhi nga na digyapo na no. Sometimes kaya kay nimo, abi gyud nimo kaya nimo pero dili gyud para sa imo. Correct! Ato lang in-out lang nato nga na enjoy man gyapon ta sa atong kuan pag lusot atong bangag. At least na sa vlog nga nay wala kalahon. Dili perfect tanan, at least na variety. Ang ginasamad ang dila. Mama. Isa mama. Paki-subscribe kung gusto pa ninyo masama na kong dila, paki-subscribe. Mas safe na siya kung dani mo dito sa plank drop, mas safe na nga mo singgit gyud mo. Kay kung wala mo ni singgit, pasabot ana. And ang pinaka safe ana kanang nilahos gyud mo tapos walay brown. Kay kung naay brown, medyo mandagan tanang tao no. Basta ginawa lang gyud mo, isipin ninyo inyong mga sala. Mapasaylo ka ni Lord and ayaw lang gyud mo utong please. Ayaw mo utong isinggit gyud. Nabari malibang nga magsinggit wa man. Gawas kong gahe gid siya. Pero okay ra dan kung gahe gid siya. Kaya atis mulutaw ra kaysa atong nag-brown gyud. Ubas tanan, hawa tanan. One day closure, close. Hoy! Unsay reaction? Katulgon man lagi ni Morot ang energy? Oo. Unsay reaction nato sa kwan? Ha? Very nice. Sa atong mga seniors nga mga kwan, unsay imong i-recommend sa ila pag moani sila dali? Kaya nila. Oh, depende sa ila. Sa ilang heart. Oh, pero sa ilang heart. Kay doon na sila gibati nga medyo delikado. Dili man. Tambagan man sa sila kay una sila ipasakay sa kanang slides o uban Na may mga qualification. na ay qualification ug doon ay physical kaning medical examination daan kung sa ba. Angayan ba o dili? Fights. It's about 5 p.m. sa kahaponon, maraging ka na kayo. And nag-enjoy ba? Ang tara? Nag-enjoy ba? Yes! Actually, nanguli ng uban. Ang uban nakatulog na gani. Kailangan gyapon nga na mga requirements sa mga kada slides. Unsa kay mga requirements, Brel? At least 4 feet mo height, 40 kg to 90 kg ang imong kabugaton. Kung naka-in between that, pwede ra ka sa mga slides. Pero not all, kay alam nyo na, nagyapoy uban nga gaan ra kay tanan dili sila mulusot atong kuan plank
plank drop. Ano yung pinaka-favorite nga ride? Jolly Roger. Jolly Roger. Nga. Pinakataas? Tanan. Imo ma, ano yung favorite ko? Cyclone. Sa mga gusto nga magbakasyon, gusto nga mag-adventure din sa Cagayan de Oro, alin na mo din o tanawan ninyo ang 7 Seas nga website. Kaya nasan sila yung mga package dito nga, maapil na ang dahilayan, maapil na po ang lain-lain nga mga adventure, mga water rafting, apil na po dito. So, adto mo, and tanawan ninyo dito unsay mas maayo sa inyong family, inyong barkada, inyong mga kapamilya, kapuso, unsa na ba na diya. Basta importante lang malipay ang kapamilya because family is love. Anyways, salamat sa pagtanaw mga subscriber na ako diya. Please subscribe kung wala pang nakasubscribe and like, comment, share, and bye-bye! Seven seas, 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 seven seas.